Ana sa 147 ka mga individual sa Talakag Bukidnon ang gingong nangalanag human mikaon og handang pansit ug adobong manok sa usa ka kasal sa lugar. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pasado alas 2 sa hapon adlawng Sabado, nagkagubot ang sitio Kalapat, Barangay Tagbak, Talakag Bukidnon. Dihang ubay-ubay ka mga residente ang nakasinati og pagsakit sa tiyan ug pagsuka. Gani ang pipila kanila nawad-an pa og panimuot. Dali silang gipandala sa malaglayng ospital sa Malaybalay City, Pangantukan, Talakag ug Valencia City sa Bukidnon. Sumala sa Municipal Health Officer sa Talakag Bukidnon nga si Dr. Mark Anthony Dano nga ginalantaw nila nga hinungdan sa food poisoning ang pagkaon nga gihanda sa usa ka kasal sa lugar. Based sa mga simptomas sa na-report sa mga pasyente, kanang suka, sakit sa tiyan, kasukaon, daghan po nagkalibanga, base sa mga simptomas, naagid siya sa staphylococcal food poisoning. Kanang staphylococcus bacteria na siya nga nag-release og toxin. Most likely sa pag-prepare na sa food kay taas ra kay panahon kay di pa gid sakto ang temperature. So pila pa ka hours nga 15 hours pa gikan sa pag-prepare hangtod sa pag-serve. Miabot matud pa sa 147 ka mga individual ang apektado sa maong food poisoning. 35 ka nagsakit ang gikan sa munisipyo sa Talakag kung nasa nahitabo ang kasal. Ug kapin katos ka mga biktima gikan sa barangay Kibangay sa Lantapan, Bukidnon, diin gihikay ang maong pagkaon. Samtang 3 sa 5 ka mga igsuon ni Devora Pasili ang nalanagsab. Human nga nag-bring home ang iyahang 12 anyos nga manghod ug 3 ka mga putos sa handa gikan sa maong kasal. Gikuan hatagan sila og kuan kanang kanon, pansit ug kuan kanang adobo. Pag kuan kanang uli dayon nila mga alas 4 guro to mauna ni kadning isa dayon kaning nauna diri sa kuan kay sakit na daw lagi kay lang tiyan na kaning isa kay kuan grabe na ang suka kalibang. Kitong manghod. Kanang kuan laki. O tapos kaning kuan ba kay kuan pa siya tung unang gabi pa siya nagkuan suka kani siya kay wala naman siya sakit ra yang tiyang kaayo. Nagkuha na kuno og sample ang Talakag Municipal Health Office sa maong pagkaon o ginapaubos na sa testing. Apan kumbinsido kuno sila nga food poisoning due to bacterial infection ang hinungdan niini. Mismo ang bride na hospital yun, apil ang bride nga nagigibati nga mga simptomas, so di gud ta kaingog gituyo kay wa pud siguro unaya ang bride. Pahimangno sa mga doktor ngadto sa mga gapreparar og pagkaon alang sa mga dinagko nga kumbira nga dili angay palapason og 2 ka oras gikan sa pagkaluto ang maong pagkaon. Tungod mamahimo kuno kining puy-an og mga kagaw nga mamahimong hinungdan sa food poisoning. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.